buntagon ug good morning Sugbo, Kabisaya, ug Mindanao, Pilipinas, tibuok kalibutan. Kutos maabot sa gipalangyab nga Sibya sa Sibya TV. Kini na nga Sibya TV balita karong mga orasan ining kabutagon sa adlaw nga Sunday mga kasibya. It's a Domingo mga kasibya. Adlaw sa atong obligasyon na simba mga kasibya, manimbata, no? Nakasimba na bang tanan mga kasibya? Medyo init na diri sa Muas Barangay Talamban sa Dakbayan sa Sugbo karong mga orasa mga kasibya. Perti ng inita no, although dunay mga nipis nga mga panganod nga atong nakita diri sa Kawanangan karong mga higayuna. Gipaabot nga init ta karong mga musunod nga mga takna, musunod nga mga adlaw mga kasibya. I don't know kung nakauwan bas nakalabay mga takna, pero pag mata na ko ron medyo bugnaw-bugnaw man ang klima. No, niya dunay timaan nga nakauwan sa nakalabay mga takna, no? Kay basa man diri ang among palibot. Although why nasigpatan nga low pressure area, posible lang dunay mga umaabot nga pag kuan, no? Kini bitawng masigpatan nga low pressure area naa pa sa gawas sa Philippine Area of Responsibility mga kasibya. Gani ang share line karon may nakaapektar dito sa extreme Northern Luzon. There is ato sa Kabisayan, makasinati gihapon og matag karon og unya nga mga pag-uwan diri sa ato sa Sugbo mga kasibya, no. Manay atong gilantawan nga lakat sa panahon diri sa Dakbayan ug lalawigan sa Sugbo. Ang pag-asa mingon medyo nisaka ang atong temperatura, no, nasa nakalabay nga mga takna gahapon nakatala tag 32.4 degrees Celsius nga maximum temperature, no, at 11 o'clock mga kasibya. So good morning diha ni Japi Aranti Piñalosa, ni Danny Canales, ni Sir Ray o ni Ma'am Rene de Dios diha sa Estados Unidos nga nagsugod naman day ang kuan diha si Ray, no. Kani si Ray kay makabuta naman dito sa Amerika, nagsugod na kuno day ang botasyon dito sa Estados Unidos para sa ilang presidential elections, no. Although November pa, pero kaning Amerika I don't know unsaon nila, no, nga mangutanag taw niya ko aning si Ray de Dios mga kasibya nga para tuod dili lang kay usa ka adlaw ng ilang pinili ay mga kasibya, no. Dunay advance nga voting, no, mahitabo mao ba na diha si Ray nga advance voting karon unsa gud taron October kuan pa ta October 13, no. Pero gasigi na dito ang pagbutar. I don't know kung ang imong butaran ang presidente ba o vice presidente na ba, no, or mga unsa pa day elected nga mga posisyon, no, sa mga manglansaray diha sa Estados Unidos mga kasibya. Sa akong ingon Nobyembre pa na ang ilang piniliay. Pero karon nagsugod na sila og butar ang mga botante diha sa Estados Unidos. I don't know kuan ba ka kanang di tungod sa modern god, tungod sa ka high-tech na ning election dito sa Amerika, murag doon na mail something ilang imong pilaapan ang balutan, no, di nakakinanglan nga I don't know uso pa ba na diha sa Amerika nga kanang moadto bitaw yung kag voting place, no. Murag di naman siguro kayo ingana ang ilang kuan, no, ingana ang ilang sistema sa piniliay diha, no. Happy Sunday kasibya June Perez man ako simba fiesta sa Birhen sa Fatima. Uy, karon day. Oh no, October 13 sakto. October 13 man tuod na ang Birhen sa Fatima, no, na timing og adlaw Domingo ang fiesta sa Birhen sa Fatima. So kung diha pa mis ABS-CBN mag-traffic na diha napita sa Fatima Parish diha sa may Barangay Basak sa Dakbayan sa Sugbo, no. Nakauwan day ganinang kadlawon ko no mga 3 AM. Kamatam ko mga 3 ako kabantay nakauwan na. Si Loretta Gonzales mingon na enjoy yung ko kay hinay-hinay nang nigawas ang tinuod nga panghitabo bahin sa EGK. Tinuod na Ma'am Loretta Gonzales, no, kay ato ni nang isgutag dugang ng na nag-anam kagawas, nag-anam ka detalye
nga mga kasayuran nga gipagawas ni Colonel Ruina Garma. Ug ang latest karong apiki gawas ni Bato de la Rosa ang iyang murag kaluha nga si Senador Bongo. murag tikyaob ning duha sumaabot piniliay mga kasibya. Murag di ni kuanan, di ni maapil. Mao gyud siguro nang si Duterte akong tan-aw. Wa mo dayon og lansar pagka senador. Kay tanaw Duterte murag apikihon ko diri amo na ari lang sa Davao, no? Kay murag maklaro diri kung dumadaog man gani ko, maklaro diri nga daog gyud ko, no? Mga kasibya. So asa naman ipamunita unya sila Bato, sila Bongo. May ganis Tolentino mga kasibya nakatabok dayon diri Pikas, no? Naabot diri sa admin, naapil sa admin lineup sa pagka-senador mga kasibya, no? So munay kuan ron. Tikyaob yun eh. Ako 80 to 90% tikyaob na ning kandidatura ning Bongo nga paluilo ron pahilom-hilom. Bato de la Rosa sabaan pero sabaan nga murag wa say sud ang gisulti mga kasibya. Wa say unod, no? Bisan Rodrigo Duterte, no? Paglansar anig mayor, pikihon yun eh. Kay kani, di naman ni kakampanya kayo, luya naman ang lawas ani. Di naman ni makatikang, no? Katong gi-interview na ko nga executive director nila sa PDP Laban, kato si Astra Pimentel Naik. Uy, ako na ibawaan. Kanis Astra Pimentel Naik, di gyud ni kanang related, dili ingnon nga related dili related. Related siya perting layuan na niya ni anhing senador Nini Pimentel. No? Dili na ni siya kanang direct nga relative ni Nini Pimentel. Unya mao kuno ni siya gipasangin lang doon nga ni baligya sa PDP Laban ngadto sa mga Duterte. Kadto bang nagkaaway na ang faction ni Duterte, presidente na mas Duterte, o ang faction ni rin ni Senador Coco Pimentel. Okay? Naumsa sa Coco Pimentel ni kumpiyansa man. No? Nagsaling siguro siya nga, ako ni partido or amo ni nga partido mga kasibya. No? Ako papa mo ay founder ani. So ni kumpiyansa sa Coco Pimentel nga di siya buko-bukuho ni Duterte kay kalyado man sila. Buko-buko. Labaw pa buko giatobangan yung Doslax Pimentel mga kasibya. Giilog ang partido. Ang nahimo na mga opisyal, sila nas Duterte, sila nas Cusi, sila kaysa pa itong uban nga mga opisyal sa Bongo, kinis Bongo, mga opisyal ni Mike Rama, mga kasibya, no? So karon niingon to si Astra Pimentel Naik nga ngutanam ko kumusta ang health ni former President Duterte, ma'am. Tumbag naman sad, no? Kuan ra kayo kanang open ra kayo ni si Astra Pimentel Naik mga kasibya. Nga by the way, murag nilansar sa nisang party list ang bumbiro ng Pilipinas. Murag ang ilang kausa ani is advocacy is pagtabang sa mga kaning emergency responders, kaning mga first responders diha sa mga barangay, mga kasibya. Naon na itong makakuan ba ni? Hatag ba ni kayuhan o mudaog ba ni sa umabot nga piniliay, mga kasibya, no? Ang sulti ni Astra Pimentel Naik nga okay ra man kuno si former President Duterte, no? Medyo doon ay mga kahinay na sa panglawas pero ang pasalig nila is makakampanya pa ni ilabi na sa mga kandidato sa PDP Laban, apil na dire sa ato Sugbo. Makaanhi pa kanis Duterte, tanaw na kuha ng gani gawas-gawas, gani balay diya Davao. Murag magpresko ni Duterte, murag na siyang balay. Mga kasibya. No? Good morning ni Dean Descaliar, ni Japi Arante Piñalosa, ni Sir Danny Canales, ni Silingan John G. Lofranco, may buntag ni mo diya John G. Charlie Barte diya sa Banilad sa Mandawi City, si
Fidel, ngigag na ni Fidel Ramos Jr. Ano na Jun ngigan na ni Junior si Kuan ha. Fidel Ramos, kanhi Presidente Fidel Ramos Jr. man ni. Nicole Justo sa Subang Dako, si Catherine Manayon, good morning ni mo diha Catherine. Si Jerome Garcia diris Banilad sa Dakbayan sa Sugbo, Adelaida Balugbog, si classmate Lorna Jimenez Soco, si Sir Cesar Ibanez, may buntag diha sa Talisay, Irma Ontal, may buntag sa nimo diha sa Lahog ni inyo ma'am no, Lahog sa Dakbayan sa Sugbo, si Sani Omusora Escorpion, mga kasibya. Good morning nyo diha. Wa na. Ni anam na og kagawas ang dugang mga detalye mga kasibya sa war on drugs sa Duterte administration kaniadto mga kasibya. Og pinaagi ni sa usa sa labing suod ni Presidente Rodrigo Duterte nga si kanhi Coronel Royena Garma mga kasibya. Na kini matawag ni nato mga kasibya nga kadudahan pa dis Garma yun hangtod karon. Pero kung imo siyang makit-an diha sa kuan bitaw no kining Quadcom sa Quad Committee diha sa Ubos-Bay Balaoranan mga kasibya, ambot ka pila na nga balding luha ang gipaagas ani gipato ni Garma sa nagpadayon nga hearing no. Ang una aning akong duman nga unang higayon nga nakahilak ni Garma kanang ni TB adili TB kanang kuan yun bakho yun ba no hilak yun ba kadto bitawng gi kuan na ni siya kanang tawag ana kanang ipabilanggo na ka ba? Ipabilanggo na ka diha sa Ubos-Bay Balaoranan, i-contempt, no? I-contempt na siya. Hilak Garma to, kay ngaya katarungan ato mga kasibya nga doon na siya special child nga nanginanglad sa iyang pag-atiman, nanginanglad sa iyang kining nanginanglad sa iyang pag-amuma, no? Niya doon na ba kuno ni suicidal tendency? Kaning maong special child niya, no? Murag ADHD kuno ning anak ni Garma, mga kasibya, no? Niya duda kay ani mo ni anak ng Duterte, no? Mga kasibya. Niya adto sang pagbirnis, mao sa dihilak na sa Garma. Murag ikatulo, ikaupat na ninyang hilak atubangan sa mga sakop sa House Committee. Kadtong niatubang to si Colonel Mendoza ba to? No? Kadto bitawng officials kapulisan na maoy matod pag isugo aning Leonardo nga mangitag hitman para patyon tos Barayuga ba to? Katos General Barayuga. Hilak sa Garma to. Basta daghan na ni kung sauro ng luha diyang Garma sa Quadco mga kasibya, murag binaldi na sa na iyang luha diha. Wa pa nilabot siguro suwa na to makita kung naan ni siya mag-star diha sa kwan. Naan ni siya mag-star diha sa kining Ubos-Bay Balaoranan kay hangtod karon contempt pa ni siya, gi-contempt pa ni mga kasibya. Gani kadto pag Biyernes ay punting pangay pasaylong Garma oy. No? Nangayo siya pasaylo at the same time hilak. No? Gani murag nagkuan to nagatubang to ang kadtong mga kabanay sa kabanay sa war on drugs kadtong diri Sugbo nga hipi pa si Garma sa Cebu City Police Office mga kasibya, no? Muna nangayog pasaylos Garma ngadto sa mga pamilya, no? Nga dito nitambong sa Quadcom mga kasibya murag appeal to si Kwan katos kabanay ato Skyler Abatayo mga kasibya, no? Mo to gahilak si Garma no? Bakho siya hilak mga kasibya, no? Pagpangayong pasaylo, no? Pero niingos Garma, I cannot control all of them
mga kasibya. Mo lagi katong war on drugs. Ngilngig to kay ngano. Kaning gibutyag ni Garma nga do na day incentive, do na day reward, perting dagkua mga kasibya. Mo daghang nga dato ato mga pulis. Daghang nakwartahan ato mga pulis sa war on drugs, mga kasibya. No? Matod pang Garma nga ang mga kasaypanan, mga nahimo, no? Dili niya hingpit nga makontrolar. Samtang naa dito sa grounds ang iya mga sakop, mga kasibya. No? Kay ti amoy diri sa ato sa lalawigan sa Sugbo lang mga kasibya. Kita mo ikaduha, no? Kita mo ikaduha mga kasibya nga lalawigan tibuok Pilipinas nga paglusad sa war on drugs mga kasibya natala ang labing taas nga drug related deaths mga kasibya. Ang nangamatay diri sa ato kapis 500 mga kasibya. No? Kapin sa 500. Ang Bulacan mo ay lalawigan nga labing daghan with 1,000 drug suspects nga napatay mga kasibya. Ya kanigod itala ni mga kasibya nga napatay ni sila tungod kay ni sukol, no? ni kuan kanang ni suki sa kapulisan mga kasibya. Unya kay doon na may mga makakita ni. Doon na may mga saksi ani nga maingon nga wa taw na musukol si Roy. Gidritso ra nagpatay, gisud ra na balay, gidritso tira, hagba. No? Ang uban kani nangatog pa. Di na makamata kay patay na sila. Mga kasibya, no? So karon bonggo na ni. No? Bonggo na kay mo na may nasugda nagbutyag ni Garma ang iyang papel. No? Ron bonggo dali og luwat og kuan kana bitawng kani pamahayag mga kasibya og niingon nga kining pangangko ni Garma atol sa hearing diha sa lower house maisip ni nga mga kuan diversionary tactics sa ato pa murag lipat-lipat Garma mga kasibya, no? Ang issue mga kasibya. Unya direkomendar pag yun isgo nga ang Senado mopahigayon og unbiased investigation sa aligasyon ni Garma. Ano nakalimot go ani nga siya mo'y angay imbestigahon? Di ba? Siya mo'y angay imbestigahon. Niya mo auhag na siyang investigasyon, unbiased investigation, nga ikaw may angayan imbestigahon. Di ba? Nayabang. Nakalimot go ani iyang kuanda. Nakalimot go ani iyang pamahayag nga kuanda. Iyang giluwatan mga kasibya reaksyon sa pamahayag ni Garma. No? Yes, Garma ra ba sa iyang pamahayag sa nakalabay nga adlaw nga kining iyang pagbutyag karon siya mahibaw-an mga kasibya sa drug bar. Mao ra gyud nga tabangan ang PNP nga mareporma ang kapulisan. Mareporma ang pulis mga kasibya. Sus. Gabi ano hangtod karon wa pa gyud mareporma ato mga pulis. No? Magdaghan panig para na kuno daghan panig igsusultis Garma. No? Kay matod pang Garma human sa iyang gihimo nga pagmuni-muni. Murag nagkuan siya reflect, no? Nagpahigayon sa reflection mga kasibya. Iyang nasuta nga angayan siya nga mogawas, angayan siya mutug-an unsay matuod mga kasibya aron nga mabalik ang pagsaling sa katawhan ngadto sa kapulisan. No? Muna nga
Sa iyang pagbutyag, mga detalye sa kalambigitan ni Duterte, mga detalye sa kining kalambigitan or papel nilang Senador Bongo, mga kasibya. Samtang ang kabanay sa libuan ka mga biktima sa extrajudicial killing sa Duterte administration, padayon nga ni salig no sa pagkabot la justisya apan adto na sa International Criminal Court. Matod pa ni kanhi kongresista Nery Colmenares, mga kasibya, no? Nga ang mga EJK perpetrators katong mga nakahimo sa extrajudicial killings ni siguro gid ay nga atol sila mga operations why mga ebidensya nga ilang mabiyaan diha sa crime scene, no? Kaya nahitabo matod pag Nery nga sa dihang mupasaka na silang kaso diri sa mga korte, mga kasibya, ang nahitabo perteng lisura sa paghipos nilang ebidensya, no? Why klaro police report? Kadto gani kang kadto pagpatay ni Barayuga unsa may nahitabo ato, di ba? ang findings sa ito Marikina ba to siya, Mandaluyong ba to siya gipatay? Ang findings ka pulisan has kang kaharusyaw, mga kasibya. Pagkaway hinungdan, tiya may gitumbok. Murag ang ilang linya dito nga gipatay si Barayuga tungod kay kini nalambigit sa illegal drugs. Wa kay bahin hisgot bahin sa iyang papel diha sa PCSO, mga kasibya. Kadto example to, mga kasibya. So niingos diri, why police nga nagsusi, no? Why police report? Why CCTV? Ang prosecutor di saan mo pasakag kaso, no? Tiya mo'y pipila sa mga o dagha mga death certificates ato mga biktimas extrajudicial killings. Muni ang ngayang susiho na. Tiya mo'y nagpakita, mga kasibya, ang mga biktima namatay gumikan las bronchopneumonia. Namatay tungod sa bronchopneumonia. Sa ato ba ubo hilanat unsa man mga bronchopneumonia diha, no? Nya midugang niri nga sagad aning mga nihimo ani, sagad mga pulis nangangkon nga sila igo ra na nalipod silang kaugalingon, mga kasibya. Muna si Kongresista Arlene Brosas sa Gabriela miawag sa Marcos administration nga mo-cooperate na sa ICC sa ilang nagpadayon nga pakisusi sa EJK, mga kasibya, no? Although ang linya ron sa Marcos administration is dili sila mo cooperate sa ICC, no? Apan di sad nila babagan ang pakisusi nga gipahigayon karon sa International Criminal Court. Kay since 2017, 2018, mga kasibya, dire naman ang ICC nagpahigayon naman na sila og kuan pakisusi, mga kasibya. Munay kuan niya, munay kining gihimo sa International Criminal Court, mga kasibya, no? Na hinaot ang ICC ani mo pahigayon na gyud og klaro nga kanang pakisusi, no? Nga kanang makita na gyud nato nga dana gyud ang ICC diri sa atos Pilipinas, mga kasibya. Samtang hisgot matag mga pulis, mga kasibya, no? Human nga gipasangin la ning duha ka mga pulis diha sa Dakbayas, Lapu-Lapu, mga kasibya, nga ni-atake aning usa ka criminology student niadtong miaging Biyernes, mga kasibya. Misaad si Police 7 Regional Director Brigadier General Anthony Abirin nga dili sila motugot, dili latugtan, no? Ang bisan unsa nga mga lakang nga himuon sila kapulisan patok sa mga sibilyan, mga kasibya. Although ila sa hatagan og higayon ang mga pulis pagpahigayon og pakisusi, mga kasibya, no?
Kining duha ka mga pulis diha sa Lapu-Lapu naa ni ana sign sa Marigondon Police Station, no? Na ing-ani day ang nahitabo mga kasibya. Kining biktima, criminology student ha, gitago lang sa pangan nga Eric mga kasibya. May report nga dunay pagpanglungkab or dunay kawat nga nahitabo diha sa Panimay nga diin siya mo ay caretaker, no? Kanis Eric misulti ngadto sa kapulisan nga wa siya musukol aning mga gidudahang mga kawatan nga matod pa di kulatan niya, no? Kay nahadlok sa siya mga kasibya. Nagaduda man ang mga pulis sa pamahayag aning Eric mga kasibya. Sugid na siya dito sa police station. Siya na ino i-interrogate, no? Pagka human nga gi-interrogate ni si Eric mga kasibya, gipakuha siya o gipalawon sa drug test. Sus na positibo man. Pagpahigayong drug test. Adito na, murag giapiki og samot kanis Eric mga kasibya, gipugo siya nga pangkunon siya nga drug addict or unsa ba, no? Mga kasibya. Unya gibunalan pag yun ang kamot og arnistic mga kasibya. Unya gisagpa pag yun siya. Pagkahuman girelease siya atong susama nga adlaw, no? Pero si Eric nangayog assistance ngadto ni Mayor Jonard Ahong Chan. Moto nga gipahigayo dayon ang pakisusi mga kasibya. So, girilibuhan dayon sa Lapu-Lapu City Police Office kining nalambigit nga mga pulis samtang nagpahigayon og investigasyon. Ang ilasang hepe sa police station, ang station commander, giapil sa pakisusi mga kasibya. Matod pa ni Abirin nga ang instruction sa ilang hepe sa PNP, ang labang hepe, kanis General Marbil, mga kasibya, mao nga mga station commanders mo monitor sa tanang lihok sa ilang mga personnel, mga kasibya. Although, gitataw sa ni Lieutenant Colonel Gerard A. Spilari at ipamaba ni Abirin nga ang susama nga mga insidente, mga kasibya, hatagan yun og due process, no? Hatagan sa gigayon ang mga pulis, no? Aron maka hatag sa ilang bahin, mga kasibya. Pero mao lagi, kung tuhuan nimo ang pasangil aning Eric mga kasibya, nadapatan yun siya sa duha ka pulis, mga kasibya. Morning diha ni Ma'am Merla Michael sa TISA, ni classmate Democrito Lauron Diaz Banawa Guadalupe, si Sir Danny Canales miingon nga doon na nilaw nga relasyon si Bongo o si Rodi, mao nagselo si Bongo sa pagdikit ni Garma ni Rodi. Gaaway si Garma og Go, mao nga giipit ni Garma si Bongo. Ay nako. Ila-ila kita sila rin nahibaw ana si Danny. Kasi biya no. Sa man naginilugay ni Ros tinubuan. Ha? Ang mga nalambigit, mga kasibya, pero mao lagi manggawas na gani mga baho, no? Manggawas na nila doon na bitaw mga saksi ba or kanang doon ay kasayuran yun, first hand information nga ilang himuon, mga kasibya, amo ni kasagara mahitabo. Kadugayan mag-away gina sila, no? Mag-away gina sila karon no. Si Bongo niingon nga diversionary tactic ra ng kagarma, no? Paglikay nga makakuan siya, makalihay siya atong pasangil nga siya mo'y nagmastermind sa kamatayon atong Barayuga, no? Nga mo'y tinundaday nga issue, matod pa ni Bongo, mga kasibya. So mura nagnapiit sa doon si Garma, mura siya na giduot, no? Mga kasibya. Samtang dito sa Negros Oriental, makapasubo ng balita, kay doon ay 12 anyos nga grade 7 nga tinunan, mga kasibya. Gipasangin lang nga nipabuto og armas sud sa classroom dias Negros Oriental High School.
Uy, kapeligro na ni. No? Muna gikonfirmar ni Major Fortunato Villafuerte nga may Deputy Chief sa Dumaguete Police Station, mga kasibya. No? Kay kining bataa, diha din ni tabos Dumaguete City sa Negros Oriental. No? Ang bata, gipailawom na karon sa pag-atiman sa City Social Welfare and Development Office sa Dumaguete City. No? Sumapa kining maong tinun-an, no, 12 anyo sa 12 years old, grade 7. Ato pa grade 7 is first year high school, no? Nikuha sa iyang armas, so gikan sa iyang bag o gipunting ni ang maong armas didto sa bintana sa classroom o didto iyang gipabuto. May nagani kay way naigo atol sa maong panghitabo, mga kasibya. So pick up ni bata o gitugyan ngadto sa City Social Welfare and Development, mga kasibya. Ang kapulisan padayon karon nga ni Tino kisay tag-iya ani mga armas, no, diin manig armas kining minor de edad nga nadani diha sa eskwelahan, mga kasibya. Matod pa ni Villafuerte, tungod kay minor maning nalambigit ani mga kasibya, ang mga ginikanan ani posible sad nga ilhon nga responsable sa gihimo sa ilang anak. No? Ba magpabaya, mga kasibya, no? Ang mga ginikanan ani mao nga bata, mga kasibya. Jesus ka peligro. Mura tagpareha dito sa Estados Unidos, no? Nga matag karon og unya makadawat tag report, makabati tag report, makabasa tag report diri mga kasibya nga dunay gunman nga niso dito sa kwan. Niso dito sa usa ka eskwelahan dito sa aning estado, aning probinsya, aning syudad diha sa Amerika. Og nanira, dili kay nanira, namusil gyud. No? Pila na ka kinabuhi nakalas diha. Di ba daghan na kayo, mga kasibya? Subo, no? Kung palitan, maabot sa nidiri sa tuan. Makuan ta. Kanang muratag makurat siguro ani mga kasibya kung mahitabo ni diri sa ato. Mga kasibya. No? Samtang sa laing bahin, naabot naman dahil si Presidente Ferdinand Marcos balik human sa iyang pagtambong mga kasibya sa 44th and 45th ASEAN Summit o related summits dito sa Lao Democratic Republic, mga kasibya. No? Matod pa sa presidente, no? Na ang mga leader sa ASEAN nagkauyon nga muhigpit pa sa ilang kining panaglambigit sa usag-usa, no? Aron nga magtinabangay ang mga nasod sa Association of Southeast Asian Nations, mga kasibya. Gitata usab sa presidente nga mga sakop sa ASEAN nagkauyon sad, no, nga mohimos tanan nga lakang pagpaluyo sa digital transformation sa ilang mga ekonomiya, sa ilang tagsa-tagsa ka mga ekonomiya, mga kasibya. Unya murag sunod na ning ASEAN Summit, murag ari na diri. No? Murag ari sa ato no? Kani bitaw gi tuko diha nga convention site diha sa Lapu-Lapu, murag ana ipaygayon 2016, no? Mga kasibya, kay murag turno na to sa Pilipinas ang 2016, 2026, mga kasibya, no? Turno na nato sa kining pag-host sa ASEAN Summit. I don't know, every 2 years ba ni, every 1 year, no, ang kining maong panagtigon sa mga leader sa ASEAN, mga kasibya. Samtang dito sa Amerika, nagkaduol man na ilang presidential elections diya, mga kasibya, mutubog sa diya, doon ay korte dito sa Estados Unidos nga ni pagawas og desisyon, mga kasibya, nga nagtugot, no, alang sa pagtugot ni sa pagpusta, no? Kinsay mo daog nga mga kandidato
O sa pagka-presidente yun, no? Sa Amerika. Sa umabot nilang piniliay, mga kasibya. No? Kaniya gitawag ni last minute court ruling, mga kasibya, nga ni nagtugot sa pagsugal, pagpustaanay. No? Muna yung term siguro, pagpustaanay sa kantong makapusta, kinsay ilang pustaan nga kandidato nga mudaog. Hasta ginig. Ha? Pero kuan ko na ha, close call. Higpit ang sangka nilang Kamala Harris o ni Donald Trump, mga kasibya. No? Kuan niha, korte ni sa Washington, no? Nga diin, may decider ni, may hukom, nga kining usa ka startup company diha sa Washington, kaning Kalshi, itugta ni nga mo pasiugda, mura ni sila mudawat, no? Mura ni sila nagpaliila karon sa gitawag nga political betting, no? Pustaanay sa mga kandidato diha sa Estados Unidos, no? So sila mo ay mudawat og pusta. Mura nig isabong, mura nig kanang offsite sa isabong nga mudawat og pusta, unya ang sabong tuwa dito sa asa na ipahigayon, mga kasibya, katong uso pa ang isabong, mga kasibya. Although doon na kuan ha, doon na sa mga protesta nga kuan sad, doon na mga petisyon, no, nga batok sa desisyon sa korte dito sa Washington, mga kasibya. Ti amoy human nga nigawas ang desisyon sa korte dito sa Washington, mukabat na, paminaw mo ha, mukabat na sa $6.3 million ang nabutang nga pusta, no? Pustang Kamala, pusta ni Donald Trump, mga kasibya, no? Although doon na say mga nipusta diri sa House o sa Senado sa Estados Unidos, mga kasibya. So legal nito ha, ang political betting, mga kasibya. Doon ay lain nga kuan sa dito, murag ni dawat sa ning political betting kaning poly market. Nakadawat na sad sila og 1.7 billion pesos sa Harris-Trump match-up, mga kasibya. Unya, mas labaw dito ang nipusta ni Donald Trump, no? 54% kang Trump, 45% ra kang Harris, mga kasibya. So mura yung sikit ni. Sikit ning umaabot nga piniliay diha sa Estados Unidos. Unya kuani nato ha, kanang matawag ni nato crucial ni, no? Diris ato sa Pilipinas, mga kasibya. Muna ako naibawaan nga are dire magsunod taning eleksyon sa Amerika kung kinsa mo daog si Harris ba o si Donald Trump ba, mga kasibya, no? Ato ning tanahon kay anam do namin gani kausaban sa mga foreign policy niya, no? Nga makaapektar diri sad sa ato sa Pilipinas, especially na atay mga EDCA sites diri, no? Kaning Enhanced Defense Cooperation Agreement, no? EDCA nga apil gani ning diri sa ato sa Mactan Benito Ebuen Air Base, mga kasibya, no? Although kani nagsugod ni panahon ni Joe Biden, ano? Joe Biden pagka 2021 ba to, mga kasibya, nga kay 4 years man ang presidency diha sa Estados Unidos, mga kasibya. Anyway, mga kasibya, wala may oras nining kabutagon sa adlaw nga Sunday. It's a Sunday, a beautiful Sunday, mga kasibya. Oktubre 13, 13, Domingo ron, mga kasibya, no? Fiesta sa Birhen sa Fatima karong adlaw, mga kasibya. Sangan sa tumakabana Sibya TV, sangan ni Roy Racasa, ako si June Perez. Mayong buntag, mga kasibya. Bye.